May gabi na usab mga higala, ani na usab kita sa atong sinimana nga tulumanon ang kamatuoran. Diin magatuon kita sa pulong sa Ginoo, kinutlo diha gikan sa Old Testament and New Testament. Sa dili pa kita magasugod, magaampo una kita. Ang atong pagtuon sa Biblia ato kining pagatituluhan o in the beginning was the Word and the Word became flesh. So atong pagatun-an ug sabton karon kung unsa ang relasyon sa faith, grace, and obedience. So ato kini siyang tagsa-tagsahon pagtuon ug sa atong kamulong pagtuon maka realize kita nga kuan man day ako niini nabagsak day ko ani nga mga kuan gipangita sa Ginoo sa akong kinabuhi. So ato kini siyang pagatun-an higala aron dili kita malihis sa dalan sa tuod og naga-claim kita nga mga Kristohanon kita apan Kristohanon nga mga masinupakon. So ang gusto sa Ginoo Kristohanon matinugyanon diya sa sugo sa Ginoo. So atong tun-an karon kung unsa kini nga mga relasyon sa faith or pagtuo, grace or grasya o obedience or pagtuman. So unsa man ang grace o grasya? Ang grace is unmerited favor of God towards man. God gave us salvation through Jesus Christ. Ihatag sa Ginoo ang kaluwasan gikan sa atong pagpakasala pinaagi kang Lord Jesus Christ. Ang grace dili lamang sa New Testament, sa una pa lamang kani sa panahon ni Noah. Sa dihang gilunupan sa Ginoo ang kalibutan, ang grasya sa Ginoo iyang gibubo kang Noah uban ang iyang pamilya nga maoray na salbar sa dakong lunop. Busa ang kasagaran sa mga Kristohanon nga magaingon nga diha na sa New Testament ang grasya sayop kini mga higala tungod kay bisan ang mga Hintil or mga Gentiles niadtong unang panahon sa dihang nakauban sila sa katawhan sa Israel sa pagtabok sa Red Sea, nahiusan na ang mga Hintil sa saad sa Ginoo o covenant sa Ginoo tungod sa iyang dakong grasya. Busa ang grasya sa Ginoo usa ka pagpaila sa iyang gugma sa tanang mituo ug nagtuman sa iyang mga mando. So atong basahon ang John chapter 1 verse 1. Pirmi na nato ni siya mga kadungog no, pero ato ni siyang tinagsahon paghubad. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Muna siya ang John chapter 1 verse 1. Subot pasabot sa sinugdanan pa lamang ang pulong mao ang Dios Amahan. Muman na siya atong gakabasa no sa chapter 1. In the beginning, ang Ginoo nagahimo siya sa kabuhatan. So panyahimo ang tao, giandam na niya ang kabuhatan niya pinaagi sa pag mando sa bulan, adlaw ug sa kanang moon. So tanan gimando niya nga mga kining mga tanom tanan gi-ready niya before ang creation sa tao. That is why sa pagsugod pa lamang ana-ana ang pulong nga mao ang Dios Amahan. John chapter 1 verse 14, and the Word was made flesh and dwelt among us, and we beheld his glory, the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth. Ang Dios Amahan nga mao ang pulong nahimong tao in the person of Jesus Christ ug nakiuban sa katawhan ug nakita ang iyang himaya. Ang himaya nga pinadala sa Dios Amahan. Hebrews chapter 13 verse 8, Jesus Christ the same yesterday and today and forever. Si Jesus Christ ug ang Dios Amahan
are the same. Parehas ra ni sila. That is why gatuo kita sa Trinity. Sa kasamtangan o sa umalabot, wala sila na otro. Okay? Unsa man ang faith o pagtuo. Ang faith is the believing, committing, and trusting in His Word. Therefore, faith is God. Faith in the Word and faith in Jesus are all the same. Tungod kay si Jesus Christ, mauman ang flesh na sa sinugdanan, mao ang pulong. Apan nakig-dwell siya sa katawhan. That is why He was made flesh. Tungod man ni sa purpose sa atong Diyos Amahan no nga lukaton ng iyang katawan. Israel gikan sa pagpakasala. Tungod kay wala sila nagtuman sa sugo sa Ginoo. So, ang pagtuo or ang faith, it is the doing of your proclaimed inward faith. Tungod kay sulod sa atong kaugalingon, nagatuo kita bisan wala nato makita. Nadunggan lamang nato ang pulong sa Ginoo sama ra sa pagmando sa Ginoo kang Moses, na bisan tingog lamang sa Ginoo ang nadunggan ni Moses, mituo ug mituman gayud siya. Bisan gani katong mga katawhan nga kauban ni Moses sa paglakat o pagtabok sa Red Sea, wala niingon na sila nga kay grabe man kaayo ang ang glory sa Ginoo no nga kanang liti dalugdog ug kilat mo'y mo'y nangadunggan sa mga tao nga nakauban dito sa pagtabok sa Red Sea. Mo nagignala sa Moses nga ikaw na lang makig-istorya kay ang atong Ginoo tingog lamang ang gakadunggan sa mga katawhan. O sila niingon igna ang Ginoo nga mituo kami, buhaton na mo kana tungod kay dili sila makaharong, tungod kay nahadlok sila pag-ayo. Okay, Romans chapter 10 verse 17. So then faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Mga higala ug mga igsuon, atong tunaan ang mga pulong nga buot nato sabton aron makabaton kita katin-awan mahitungod sa mando sa Ginoo. So atong nasayran no nga ang pagtuo nagsugod gid kini sa pagpakadungog sa tingog sa Ginoo, especially kang Moses. Wala siya kakita apan nituo siya tungod kay nasayod siya nga kini siya mao ang atong Ginoo. So ang mando sa Ginoo angay nato nga sundon. So sa paglakat ni Moses siya man gyud ang kumbaga og sa ato pa ni nga pinulungan contact person. Si Moses ang tao nga gipili sa Ginoo nga maoy mag-lead sa iyang katawhan og ang mga sugo, mga mando didto niya iagi kang Moses. So ang pagbatok o dili pagsunod sa mando sa Ginoo nagadala kini og tunglo o sa in English pa curse. Sama sa gibuhat ni Adan ug Eva nga wala sila mutuman sa mando sa Ginoo ug tungod sa ilang nahimo nga sala sa dili pagtuman sa mando sa Ginoo, ang ilang sala maoy nakapahimulag sa Ginoo ug mao kadto ang sinugdanan sa kamatayon sa tao diha sa espiritu. Sa dihang ang pinili sa katawhan sa Ginoo naghinulsol sa ilang mga sala ug mituo kang Hesukristo nga pinadala sa Ginoo, ang ilang pagtuo diha sa Ginoo nagahatag kini og grasya ug kagawasan. So kuan gyud no kana bang ang atong pagtuo, faith is the substance of the things unseen. Mituo ka sa wala nimo nakita. Apan diri sa atong gitunan mituo sila si Moses ug ang katawhan tungod kay nakadungog sila sa tingog sa Ginoo. Ginubanan sa kuan kanang dalugdog liti ug kilat samot kato nga nakapahadlok kanila kay ingon sa tumanon ginamo Ginoo. Mao kini siya ang pagtuo nga maoy nakahatag og kagawasan sa tao. Tungod kay kung wala ka nagtuo, kung unay usa ka
sugo nga wala nimo buhata, wala ka magayo kalinaw, kamahadlok man kasukmatan ka nga nganong wala nimo tumana. Pero ang tao nga nagatuman sa sugo sa Ginoo adunay kagawasan, maayo ang katulog, wala siya makonsensya tungod kay wala man siya nahimong kalapasan. So atong padayon, no, how the scripture define God's commandments. Yun sa Biblia pag-define or pag hatag og kahulugan ang mga sugo sa Ginoo. Number 1, ang sugo sa Ginoo kung tumanon, usa kini siya ka blessing, usa ka panalangin. Sa motuman niini sila pagapanalanginan sa musupak, curse or tunglo. So sa Psalms 112 verse 1, praise ye the Lord. Blessed is the man that feareth the Lord, that delighteth greatly in His commandments. So malipayon ang tao nga nagatuman sa mga sugo ug mando sa Ginoo, iya kining kalipay sa usa ka taong matarong. Deuteronomy chapter 11 verse 26 paingon sa 28, behold, I set before you this day a blessing and a curse. 27, a blessing if you obey the commandments of the Lord your God, which I command you this day. And a curse if you will not obey the commandments of the Lord your God, but turn aside out of the way which I command you this day, to go after other gods which you have not known. So, ang Ginoo ang nagpamulong niini. So, katong dili mo tuman sa iyang sugo, tinunglo. Itunglo sa Ginoo. O, kini sila tuwa sa pikas nga tampi. So, dili sayon kini siya nga deklarasyon sa Ginoo. Katong dili mo tuman sa iyang sugo, tinunglo. So, kung daghan mga Christians na nagtawag silang kaugalang mga tumutuo Christians sa panwala magtuo, nag-ingon man ang Ginoo nga dili mo tuo sa iyang command, mga tinunglo. That is why daghan kaayo og mga struggles ang mga Christians nga wala nagtuo sa Ginoo. Tungod kay ang usaan ni ana wala natudluan. Sayop ang natudlo. So, mo kana siya nga ang resulta daghan kaayong Christian ang naga-struggle, daghan kasakitan, daghan kaayo mga trials, mga problema. Tungod kay ingon sa Ginoo ang nagtuman iya mang i-bless, apan ang wala mao gayud kato yang giingon gideklara sa Ginoo na himong tinunglo. Proverbs chapter 8 verse 33, hear instruction and be wise and refuse it not. So ingon pa dire, maminaw kita sa instruction o kinanglan maging alamon kita. So ang atong faith o pagtuo mamunga gayud og obedience. Di man pwedeng mangingon kang nagtuo ako sa Ginoo pan dili makita. Magsupak-supak kagayod sa pulong sa Ginoo. Tungod kay mas gituan pa nimo ang gisulti sa uban. Nga kulang ang pagtuon. Wala na sayod, awat-awat lang. So unsaon pagpamunga? Ug ang pagpamunga mo man ni siya ang ebidensya sa atong pagtuo. Makitaan sa imong kinabuhi ang obedience ka, makitaan sa tawo nga uy kuan kay ni siya, gi-bless gid kay ni siya sa Ginoo. Tawhay kaayo siya. So inana ang epekto kung imong pagtuo nagabunga kini og obedience, pagtuman sa sugo sa Ginoo. Di ba ang issue ni Adan og Eva, obedience man? Mula man to ang issue nilang Adan, obedience man gyud tungod kay wala sila mipatuo sa Ginoo sa dihang nag-ingon ang Ginoo nga ang tanan nga anaa sa Garden of Eden mahimo nilang kaunon, gawas lamang sa usa ka kahoy nga anaa sa taliwala niini. Apan wala mipatuo og mituman sa mando sa Ginoo si Adan ug Eva. Mao kadto nga gitunglo sila sa Ginoo nga si Eva nga mag-anto sa iyang pagpanganak nga mao'y na-inherit sa tanang kababayen-an kay di lali mga anak puting sakita gyud, og si Adan maghago na og magtrabaho aron ibuhi sa iyang pamilya. Imbes man unta kadto gi-provide na sa Ginoo, apan tungod sa ilang disobedience wala sila ni
tuman sa sugo tungod kay nalinla sila sa bitin. Karon construction worker ang ipaingnan, manarbaho kita, mag-uma kita aron mabuhi atong pamilya. So mo kana siya ang epekto sa wala pagtuman sa Ginoo. Hayahay na unta kay ito gi-provide tanan sa Ginoo. So makaon da kuha ka lang. Pero wala kay nalinlaman si Adan ug Eva. Mo kadto nga napanunod karon ang tunglo sa mga babae nga mga anak gani puting lisura gid kaayo. Ang uban gani ani namatay sa pagpanganak. May uban mga bana ug mga padre di pamilya. Ang uban maayo man ang panarbaho pero daghan usab ang hantumahot ra gayud. Mo kana siya ang lintunganay sa dili pag tuman or disobedience na agay siya consequence. So mga higala ang atong pagtuman sa mando o obedience sa Ginoo mao ang katuyuan sa iyang mga sugo. Gusto sa Ginoo nga ang iyang sugo tumanon gayud, mo na iyang purpose. Kay Ginoo gud siya, nagdahom gud siya nga Ginoo siya, hari siya, tumanon gid unsa iyang isulti apan tungod kay iyang sugo mo ang iyang will sa Ginoo mo man katong sinulat na asa Exodus chapter 20, i-review na lang na ninyo pagbasa kay ato naman ang natun-an. Ang iyang katuyuan gyud nga tumanon siya apan nadismaya ang Ginoo tungod kay kining iyang kuman kini manggong ang sugo no kanang dili manggod kung tawo lang ta kung suguon nimo na siya nga imong anak or imong estudyante dili gid ka ka-expect nga tumanon ka gayud. That is why kana bang ang grasya sa Ginoo nagabubo ni adtong mga nagatuo ni ini tungod kay dili tanan gatuo because kuan mo gud ni siya will mo gud ni sa tao or iyang kabubuton ang pagtuman or dili base sa unsay iyang gituuhan. So ang katuyuan sa sugo sa Ginoo aron tumanon siya sa iyang katawhan aron mamatarong og mapalanginan sila sa Ginoo. Ikaduha, ang pagtuo or obedience is the evidence of our faith. Ang pagtuo mao'y tinubdan sa pagtamod sa sugo sa Ginoo. Ikatulo, dili pagpakasala. Kung ang tao nagatuo sa sugo sa Ginoo, mahilayo gayud siya sa pagpakasala. Makabaton sa wisdom sa pagkamatarong. Kaupat, ang pagtuo sa iyang mga mando nakapahimo kanatong pinili sa Dios. Nahimong pinasahi sa Ginoo tungod sa pagtuman sa iyang mga mando. Tuod man kung usa ka pamilya tanan magsuon na isa nga nituman makaingon din ang mga igsoon pinalabi man na siya kay kuan kay na siya kanang uban na sip-sip man kana pero ang tinuoray matinumanon nga anak ato siya. That is why pinasahi tungod kay nagatuman siya sa sugo. Atong kalipay ang pagsunod sa mando sa Ginoo. Kalipay usab sa Ginoo ang pagtamod sa tao sa iyang mga sugo. So happy all. Kung ang Ginoo nagsugo niini, kung ang iyang gisugo nalipay, malipay usab ang Ginoo tungod kay nakita niya nga ang pagtuo sa iyang anak nagbunga gayud og obedience. Ikaunom, ang pagtuman matarong. So tinubdan sa pagkamatarong sa tao ang sugo sa Ginoo. Tungod kay wala may sugo sa Ginoo nga makadaot sa tao, ang iyang gisugo makaayo gayud sa tao ug tuyo niya nga mapanalanginan ug mamatarong ang tao. So ang pagtuman usa ka panalangin ngadto sa walay katapusan nga ganti. So kita nimo no kung ang usa ka tawo nga matarong dili siya gahimo og mabinuang nag-eskwela og insakto na narbaho makabaton gayud siya og ganti. Banana dali ka ma-promote sa trabaho kay maay kay siya mo trabaho ang iyang karakter tanan. So mugtuman lang ta sa sugo sa Ginoo makabaton gayud kita og ganti. O kay ina na ang Ginoo no. Kumbaga iyag yung i-reward ang iyang katawhan nga nagmasinugtanon sa iyang mga sugo. Ug ang ikawalo, loving God and loving others. So kung Ginoo nagsugo ka nato nga love your God with all your heart and with all your soul and your mind, dili imposible ang paghigugma sa ubang mga tao sa atong silingan tungod kay ang
ang tinubdan mong gud adni nga gugma is ang Ginoo. So inana no ang obedience, isa kini siya ka manifestation or usa kini siya ka bunga sa usa ka taong nagatuo sa Ginoo. So moto siya ang obedience. Ang katong grasya nga atong gihisgutan kaganiha, usa kini siya ka gugma sa Ginoo sa ato o sa katawhan. So tungod kay nahigugma ang Ginoo kanato, ang iyang grasya ang siya ang tinubdan sa grasya. O tungod kay kita ni tuuman, aduna kita pagtuo, atong nabatunan ang pagkamatarong o panalangin sa Ginoo. So 1 John chapter 4 verse 19, we love Him because He first loved us. So di bot pasabot nga kita mo'y nag-una og kuan, ang Ginoo daan mo'y nahigugma kanako. That is why naghimo siya og sugo aron dili kita mapahilayo kaniya, kay dili gusto sa Ginoo nga mag-antos ang iyang katawan. Tungod kay nasayod siya nga nahigugma kaniya ang taong iyang gipili. So John chapter 14 verse 15, if you love me, keep my commandments. Muna siya ang kumaga kondisyones sa Ginoo. Muna iyang sukdanan. Kung nahigugma ka sa ako, imong tumano ng ako mga sugo. So daghan ba nga mga preachers, mga pastor naga sulti niini, if you love me, keep my commandments, pero sukwahi sa ilang ginatudlo. Kumbaga kulang kaayo sa kahibalo or nagtuo lang gayud kung unsa gitudlo sa uban nga mga magtutudlo nga adunay pagkulang diha or wala kaayo mausap, wala kay natun-an ang pulong sa Ginoo tungod kay nagsaligra sa unsay sulti. Muna siya ang kapakyasan sa usa ka Kristohanon nga tulag simbahan, maminaw, igay mo uklab og Biblia, magyango-yango ra. Sa panahon sa pag kinabuhi na, kuan ra, 50-50 ra kay kuan man, kulang man sa pagtuon sa Biblia. So, gani ako sa kining paghimo sa Bible lesson, dili ko magsalig sa akong kaugalingon, mag-ingon gud ko nga Ginoo, unsay akong itudlo. Kay wala man ko'y kuan, wala ko'y kumbaga mahutdan man gayud kita sa unsay atong gusto itudlo, apan ang Ginoo nagatudlo gayon. Dili na ko siya ga alang-alangon. Walang gaampo ako, Lord, tudloi ko kung unsay akong itudlo. Mula pagkamatalan sa buntag mga alas 5 ngit-ngit pa, ang Ginoo makiistorya gid ako sa Ginoo kana iyang i-reveal kung unsa gyud ang angay nga gaitudlo. That is why ang usa ka Kristohanon nga nagmatinud-anon diya sa Ginoo, mag-inquire gayud sa Ginoo pinaagi sa iyang pulong diya sa Biblia. Dili kita magsalig lamang sa unsay atong nadunggan, kay basin sab siguro ang nagatudlo kuwang pulo pagtuon or nagkraming na pagtuon unya nakahatag og tapaw lang pagtulunan. That is why ato kana siya nga kanang pinaagi sa atong paghigugma sa Ginoo, magatuon kita sa iyang pulong aron matudloan kita or makabalo kita sa unsa gayud an insakto nga pagtulunan. Okay? Mateo chapter 22 verse 37 paingon sa 40. Jesus said unto him, thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, and with all thy soul, and with all your mind. This is the first and great commandment. Okay, great commandment gid na siya. Nga, kanang ato siyang higugmaon sa tibuok natong kasing-kasing, atong kalag-og, sa atong hunahuna. So, mukha na siya ang greatest commandment. So muna siya ang dito gibutang sa Exodus, no. Muna siya ang New Testament version sa Exodus chapter 1 ug 2, thou shalt love the Lord thy God. Dili kinanglan mo yukbo ka sa mga Diyos, mga imahe nga hinimo lamang sa tao. So ang greatest commandment is to love God. Kay kung gihigugman nimo ang Ginoo, di ka naman mangita pa laing higugmaon. So kung ang usa ka bana
usa ka lalaki na minyo na og gihugma niya pag iyang asawa, dili gid siya mangita og lain bisan pa man og nangunot na iyang asawa na tiguang na, dili gayud siya mangita og lain tungod kay gihigugma man gid niya ang iyang asawa. Verse 39, and the second is like unto it, thou shalt love thy neighbor as thyself. On these two commandments hang all the law and the prophets. Kasagaran sa atong madunggan diya sa mga pulpito nga ginatudlo kining love thy God with all your heart, with all your soul and mind, ug kanidang love thy neighbor as thyself. Wala ni sumpay. Pero kini nag-ingon nga verse 40, on these two commandments, aning duha ka commandments diha sabay binisay sa hang all the law and the prophets. Diha nagbase ang tanang mga balaod ug ang sa mga propeta. So kung naghigugma ka sa imong silingan, which is ang tinubdan nini mao gugma, dili ka gid makahimo og mga daotan para makadaot sa imong silingan. Dili ka gayon makahimo og kanadtong mga salaod tungod kay nagpasulabi ang gugma di sa imong kasing-kasing. Kini nga duha ka mga importante nga mga sugo mao ang kabubuton sa Ginoo nga gikulit niya sa 2 tablets of stone pinaagi sa iyang tudlo. O gisulat ni Moses diin ang tanang sugo o commandment sa Ginoo igatudlo usab ni Moses sa iyang katawhan ngadto sa tanang henerasyon hangtod sa hangtod. So igatudlo. So dili bot pasabot nga kanang na niabot na si Jesus Christ, dili na siya itudlo kay ang balaod naman gid ang ang nahimong katapusan di kang Kristo tungod kana sa mga blood offering, which is ang blood man ni Jesus Christ ang iyang gi-offer for the salvation of many. Pero ang kabubuton sa Ginoo padayon kining verse 40 nga on these two commandments hang all the law and the prophets. Sama kini sa string theory. Ang PC ba? Or kana bang PC nga imong gi-connect dito sa pikas tampi o sa pikas pod punuan imong gihikot o hayhayan o ana simple lang explanation no, hayhayan. Diin kung imong i-analyze ang kini nga duha ka commandments nga nag-ingon sa verse 40, and these two commandments hang all the laws and the prophets. Buot pasabot labi na sa commandment to love thy neighbor as thyself. Tungod sa gugma sa tawo dili makahimo pagpatay, dili makapangawat og kadto tanan gimando niya sa Exodus chapter 20, tumanon gayud sa iyang katawhan. Tungod sa iyang gugma sa Ginoo, buhaton sa tawo kung unsay makapahalipay sa Ginoo. Buot pasabot ang string theory or PC or unsa something nga gibitay nimo mura ba og hayhayan ba? Imong hayhayan dia unsay imong ihayhay, naghayhay kag sinina, naghayhay kag blouse, naghayhay kag medyas sa nina sa bata, tanan nga klase sa sulubon nga sinina sa pamilya didto gihayhay. So ang giingon dari on these two commandments hang all the laws and the prophets. Busa dili kita maghunahuna or motuo sa gisulti nga katong Exodus 20 katong commandment sa Ginoo na wala na tungod kay sugo ka na siya hantod sa hantod nga iga tuman. So daghan sa akong nadunggan nga mga pagtulunan nag-ingon sila nga dili na applicable ang balaod sa Ginoo. Ang atong angahisayran nga lahi ang sugo ug lahi ang balaod. Ang sugo sa Ginoo usa ka mando. So atong natun-ano diya sa atong mga tunghaan, duha kani ka klase nga sugo o command. Duha kani, order o request. Ang order maingon karon nga, oy Juan, i-erase ka ng mga kuan diya gipangsulat sa blackboard. Muna siyang order. Ang request, Juan, palihog ko kuan ng panas anang mga sinulat sa blackboard. So muna siya ang duha ka klase nga command. Ang kining sa ato gitun-an nga commandment sa Ginoo, usa kini siya ka pagmando. Dili ni siya request, isa kini siya ka order isip atong hari. Wala maghangyo ang Ginoo tungod kay dili ang alang kaniya
ang muhangyo sa taong makasasala. Gimanduan niya ang iyang katawhan kay siya ang hari ug ang Ginoo. So dili ta maghuna-huna nga giwala na kana kay in effect gayud kana ang command sa Ginoo hantod sa hantod. So mahitungod sa balaod sa Ginoo nga gisulat ni Moses, dili nato kini angay ilibog o i-confuse sa commandment tungod kay ang balaod fix na kini. Kung unsay sala nga nabuhat, aduna kini tugbang nga silot. O kung dili maghalad sa offering aron mapapas ang sala, kung dili ka na siya matuman, adunay kumbaga sentensya kung dili nimo na siya kumbaga nakasala ka. Apan ang mando sa Ginoo, ang iyang commandment is progressive. Nagademand kini og pagtuman or obedience. Apan daghan ang nisupak niini busa tungod sa ilang pagsupak, gibanlod sila sa Ginoo sa kasakitan. Sama ra sa usa ka ginikanan sa iyang pagpadako sa iyang anak nga bisan gimanduan na sa inahan ug amahan ang ilang anak nga dili makigbarkada ug mga adik, apan wala gayud tumana sa anak. Og miabot ang panahon nga grabe na nga sala ang nahimo sa ilang anak ug misantop na kini sa daghang krimen nga gihimo sa anak. Tungod kay nakasala man kini sa balaod, adunay sentensya nga angayan sa sala nga iyang nahimo. Mo kini siya ang balaod. Kumbaga gikan sa mando nga wala nimo gituman ug nagpasulabi ka, nagpakaingon ka na sa daotang dalan, nakahimog madagang masalaod, diha mo apply ang balaod. So dili pwede nga ang mando ug balaod magkaparehas, which is ang uban nga nagatudlo mo ilan ni siyang gimix ba, so confusing kaayo. So mo siya ang klaro nga atong itudlo na ang commandment is subject for obedience, ang balaod is a consequence o angay ipahamtang ang silot sa sala nga nahimo. So kining commandment prevention kini siya nga dili makasala ang tawo. Prevention is better than cure, ingon pa sa pharma. So ang commandment sa Ginoo usa kini siya ka pagprotektar sa Ginoo, pag-prevent nga dili siya makasala, di siya makaadto sa daotan nga binuhatan. So mo kana ang kalahian. Ang balaod na commit na nimo ang sin. Ang commandment gina mold ikaw, ginatagaan og panahon to obey. Okay? So dili gyud mapwede nga imong isagol ka ng duha. So kung balaod pa ang will sa Ginoo, natapos na unta kini sa paglansang sa cross kang Lord Jesus Christ. Apan wala kini natapos kay ang grasya sa Ginoo kamulo pa nagatuktok sa mga tawo. Si Jesucristo nga atong Ginoo tinubdan sa grasya o sa iyang pagbalik didto sa kalangitan aron sa pagsakgaw sa iyang katawhan. So wala pa matapos mo nang moingon libog ang ilang pagtulunan kay moingon sila natapos na ang balaod, pero moingon mag-mention na gani og mga dos lugar, mga anging buhaton, mo refer po na sila dito sa commandment. So asa ba gyud? So mo ni siya gyud ang insakto nga pag define or unsa ang relasyon ani nga mga pulong. So atong balikon, ang commandment is subject for obedience. Ang tao nga gitagaan sa mando, iyang kabubuton ang pagtuman or dili. Apan ang balaod, mo kini siya ang resulta or mo kini siya ang hatag sa sentensya sa kadtong nakakumit na og salaod. So prevention ang commandment, cure ang balaod. So mo na siya ang diferensya. That is why libog ang kadaghanan mga Kristohanon nga nagatudlo niini kay mismo sila wasad kaayo nakabalo. So kita magapasalamat kita diya sa Ginoo tungod kay siya ang tinubdan sa tanang wisdom, siya ang nagahatag sa katinawan. That is why kung naa ka mo yung mga paborito ng mga preacher, mga evangelist, ikonsulta sa Bible.
ayaw diretso dayon yango so, idol kay nako ni skuan okay mo kana grabe king nga preacher na. So atong konsultahon ang Biblia pinaagi sa lamdag sa Ginoo kay siya ra gyud ang atong bugtong magtutudlo nga walay trampas, sakto o kamatuoran lamang ang iyang kinasulti. Busa ang atong Dios Amahan maghukom gayud sa tanang katawhan nga nakasala ug wala maghinulsol ug nangayo sa kapasayloanan sa Ginoo. Ang mga tao no bang ayha namang gid ni kinang nature sa tao nga ayha na dayon mag last mga 11th hour na mga pasaylo, 11th hour na maghinulsol, pero nangamatay man sa quarter to 11 wala na higayon. So now is the time of salvation. Pinaagi sa imo pag hinulsol sa mga sala ug at dawato nato si Jesus Christ nga mo atong Ginoo ug mo itinubdan sa pagka matarong. Dili na ta maghulat og 11th hour kay mula gina quarter to 11 wa na tikay ang man. So wala na bagok ang ulo, wa na nakamata. So wala na. Ayang giingon nga 11th hour di na gid mo abot kay nasayuhan man. So ang Ginoo maga balik gayud. Ang pagkuha sa Ginoo sa iyang katawhan base kani sa iyang saad nga igabalik niya ang iyang katawhan Israel ngadto sa yuta nga iyang gisaad sa ilang mapangangkon hantod sa hantod. Dili pa kini mao ang paghukom. Ug kanang second coming sa Ginoo dili pa ni siya mao paghukom. Iya lang sakgawon ang iyang mga anak, iyang katawhan Israel o katong mga hintil nga mituog na mituman sa sugo sa Ginoo katura ang iyang pagakuhaon ng uban mga bilin tungod kay naa siya'y saad nga angay niyang pagatumanon nga iyang ihatag ang promise niya nga yuta nga ihatag niya sa Israel forever. So that is why kapti kita karon sa pagpaminaw sa mga balita tungod kay haduol na gayod ang pagbalik sa Ginoo. So dili pa kini ang paghukom no, ang pagbalik sa Ginoo. Ang paghukom mahitabo kini human i-establish sa Ginoo ang bagong saad diin siya na ang magabutang sa iyang espiritu ngadto sa huna-huna ug kasing-kasing sa iyang mga katawhan ug sila magkinabuhi sa pagkamatarong putli ug ikahimot-an sa Ginoo. Sa karon manggod bisan tuod og gipili sa Ginoo ang Israel apan wala man gid kadaghanan kanila wala gid magtuo kan Jesus Christ nga iyang Ginoo. That is why sa pagbalik sa Ginoo tabuon siya diya sa kawanangan diya sa clouds ug ibalik na iya iyang katawhan dito sa Israel tukon mao ni iyang saad ug didto siya na ang mag-convict sa mga tao nga iyang gipili. Siya na magbutang sa iyang espiritu ngadto sa huna-huna ug kasing-kasing sa iyang katawan aron sila mutuo kang Ginoong Hesukristo nga Ginoo ug mao'y tinubdan sa atong pagka matarong. Daw bi unsaon naman lang tong mga hintil nga wa gyud magtuo sa Ginoo padayon pagpakasala na mabilin gayud sila panahon sa pagsakgaw sa Ginoo o rapture. Apan niya ang panahon na naapay maghinulsol, naapay ma-save anang panahon na. Pero grabe na kaayo nga sakitan ang mga adlaw nga diin mabilin ang mga hintil nga nagdumili sa Ginoo. So kinsa man ning mga hintil? Gawas nga dili sa mo'y katawhan ni Israel, kini sila mga tawo sab kini nga wala magtuo sa Ginoo. Wala magtuo kan Jesus Christ. Dios lamang ang iyang gituuhan. Wala sila nagtuo ni anang gituo sa Bible kay mulagi na minsan kuy dili ta mabasa ni kay sa unang panahon once kuno mubasa ka sa Bible sa kini usa ka sekta gabaan ka kuno. That is why ang Bible ginabutang ra na diya sa kanang muraog kanang dapit sa altar nila sa altar gabuhaton ay mga imahe. Butang ra na sa diya ang Bible kay gabaan kuno ang hikap ni ana bisan sa pag-abri gabaan kuno
mo ka ng grabe nga paglinla sa kaaway. So nidako or natiguang na lang nga walay kahibalo sa pulong sa Ginoo ug walay nakagiya. That is why sa pagbalik sa Ginoo, ang second coming, daghan ang mga bilin, daghan ang maghilak, daghan ang maggulo, tungod kay ulahin na kaayo. Wala gid sila nakahimo og desisyon sa pagdawat diya sa Ginoo diya sa ilang kinabuhi. So sa karon pa lang, sa makadungog lang niini ang atong pagtuon, basa gayud kamo sa Biblia. Bisag way mugiya sa inyong nga kuan, pangayo og tabang sa Ginoo, maghinulsol, mga igpasaylo ug pangayo ang kaluwasan sa Ginoo, kay maminaw ang Ginoo. Dili bungol ang atong Ginoo sama sa mga imahe nga mga bato nga giampuan. Ang Ginoo bisan asa kinsay manawag, mamati gayud siya. Busa ako mag-aghat, pangayo agayod ang grasya sa Ginoo nga ikaw makit-an ug ikaw magahinulsol aron ikaw padangatan sa iyang dakong gugma ug grasya. Ang pangutana, nahigugma ka ba igsuon sa Ginoo? Ayaw diretsoing na nga oo igsuon. Una-hunaa sa makadaghan kung tinuod ba kaha nga nahigugma ka sa Ginoo. Kay kung tinuod ang imong paghigugma sa Ginoo, imo siyang pagasimbahon sa adlaw nga iyang gitakda nga mao ang Sabat, kay mao kini ang timailhan o sign nga usa ikaw sa gilain sa Ginoo. Wala kitay liberty nga magpili og unsang adlaw. Siya pagasimbahon tungod kay siya ang hari ug Ginoo. So walay makabuot ni ana. Dili kini relihiyon ang atong ginasangyaw, kundili ang kabubuton sa Ginoo nga gipanamastamasan lang sa daghang magtutudlo. So dili kita ang gabuot kana bitang dinirta mo simba, kanira ang adlaw ta mo simba kay mo may kasagaran. Dili kay ang Ginoo mo ay nag-institute ni ana nga Sabat ang iyang adlaw, o kinsa man ta nga magbuot, siya may nagmando ni ana nga di man lugar tumanon. So ayaw diretso ingna nga nahigugma ka sa Ginoo, kay dili makita sa imong pagkinabuhi, dili makita ang imong pagtuo, imong pagtuman sa Ginoo kung sa nagasimba ikaw sa dili nga mao nga adlaw nga gitakda sa Ginoo. Siya ang gabuot, wa tay liberty nga magpili-pili tag atong gusto. Tungod man ang uban nga napapag naay Bible nga ginaputol na nila ang bersikulo aron mo fit in kana sa gituuhan sa ubang mga tao. That is why na-mislead na hinuon ang daghan nga mga Kristohanon. Sure gyud ko katong nag-utor atong tuwa pagkat anak nga pulong, paninglan kato siya sa Ginoo. Ang dili pagtuman sa sugo sa Ginoo makabanlod kanato sa kasakitan. Maayo man ang Israel kay pinili man sila nga katawhan ug adunay covenant ang Ginoo nga sa umalabot niya nga pagbalik, iyang ablihan ang mga lubnganan ni atong dugay na nga nangamatay uban kadtong mga buhi pa ug dalhon pagbalik sa yuta nga gisaad sa Ginoo ug walay mahibilin kanila. Unsa na lang ang kaha ang mga hintil no nga wala nagtuman, kasakitan lamang ilang maangkon. Apan sa nagtuman sa sugo sa Ginoo, panalangin. Busa mga igsuon, atong sabton ang mga pulong sa Ginoo. Sa sinugdanan mao ang pulong nga mao ang Dios Amahan nga naa sa langit. Siya ang nakig-istorya ka Moses. Tingog lamang ang nadungog ni Moses nga nagasulti ug nagmando kaniya sa iyang mga sugo. Og sa nadungog ni Moses ang tingog sa Ginoo, mituo siya. Mao kana nga pagtuo ang pangita sa Ginoo nga matinumanon. Sa pagpakatao sa Ginoo pinaagi kang Jesus Christ, dili lamang tingog ang nadungog sa tao, personal gayod nga tao ang ilang nakita sa unang mga tao sa kakaraanan. Tuman usab sa mga katawhan nga nahigugma sa Ginoo ang iyang mga sugo, pinaagi sa ehemplo sa kinabuhi ni Kristo. Siya lamang nga walay sala ang nakatuman niini ug pinaagi sa iyang pagpanudlo sa nagkalain-laing mga lugar. Iyang gisangyaw ang kabubuton sa Ginoo nga angay gayud tumanon ug sila lamang nga nagatuman sa kabubuton sa Ginoo mao lamang ang makasulod saging harian sa
Ginoo. Busa mga igsuon, mga higala, paghaton ko kamo sa pagtuman sa sugo sa Ginoo. Mao ang commandments sa Ginoo. Basaha ang tibok chapter sa Exodus chapter 20 aron mapanalanginan kamo. Tang tanan uban sa mga nahigugma sa Ginoo makabaton ni ana nga panalangin. Obedience is better than sacrifice. So daghan na kaayo mga Kristohanon ang nagantos tungod lamang sa dili pagtuman sa sugo sa Ginoo uga tungod kay gibuhat lamang nila ang pagsupak sa Ginoo. So ang kasing-kasing masinupakon kini ang author gid ani ang garbo man gyud kay kumbaga ang tao kung dili gid mahit ang iyang dili bitaw mapaubos ang iyang garbo musupak kay kana kay gusto gini i-prove siya ang kaugaling nga insakto siya. So dili man gid pwede kay na may deklarasyon sa Ginoo. So muka na akong gihandom no nga ang katawan sa Ginoo nga nagaklaim nga mga Kristohanon makabaton gayud sa pagtuo nga naga tuman sa sugo sa Ginoo tungod kay taliabot na ang pagbalik sa Ginoo o bitagaan pa gayud og chance. Nasayod ang Ginoo. Kung emotion lang basihan sa mga Kristohanon, di man ta makaingon nga kasi kinasing-kasing gayud no kay kung kinasing-kasing pa nga pagtuo mo bunga man gayud kini og pagtuman sa sugo apan emotion nakita sa Ginoo nga emotional kay kini nga mga tao kadungog lang ani nga kanta-kantahan lang og wala hilak na abig mao na to ang pagtuo dili di ay kay na dala lang ni kato sa emotion sa ako igsoon mag-aaghat basa gid kita sa Biblia ug mangayo kita sa giya sa Ginoo mangayo kita sa kaluoy sa Ginoo nga kuhaon ka ng garbo nga nagaluklok di as kasing-kasing ug una-una aron makabaton kita sa panalangin sa mga reward pinaagis atong pagtuman sa sugo sa Ginoo tungod kay siya ang tinubdan sa grasya ug gugma. Usa sa makausap pa magtimbaya ko kaninyo maayong gabi ug God bless us all.